na itong part daw? Ito mong gud na oh. Dili man ko na itom. Itom na. Itom na. Ay sige yaw-yaw dira ba. Daghang gig tubig. Daghang ng tubig. Di mo Sa na. liguan ko nimo. Kamayon ra man gud nga. Pagkaingon minyo pero wa siya uyab. Minyo daw ko na. Hindi man jud ko. Wala pero wala ko uyab. Sa di ka day. Antay bitaw. So, ibig sabihin, minyo ka, pero wa kay uyab, na kay tindin Lahat ko. sa minyo ko na napog ko uyab. Lahat pug kayo. Sa di ka. Ang guna ko din no. Mana? Sa gihapon naman ni mo part, di man na maayo yung gibuhat eh. Para mo itong dara aside. Duko. Kayo. Uy! Naunsa naman eh. Hindi man naanaon pa. Reklamador ba nimo eh? Iyabo naman naman sa ulo. Nasuko naman siguro ka eh. Part, Saman. pati na ko bin. Kaya daw akong buhok daw. Puno na daw pa ang puti-puti. Tiguang na daw ko tanahon. Atong kauban sa mga babae. Tiguang naman jud ka. Tiguang lawan ni mo eh. Ang pati na dahi ko di ay. Kasi daw sir, pag pati na sir, kaya kan biya puti sir. Wala na yung makagusto sa Mo gani mo kay ito ni mo ka gusto. Ikaw, kay ko ando, malata daw ko tiguang. tiguang na gani ka no. Kay uyab. Buang. Hindi na maguna ko sila no na ninyo manggub ko. Pero wala ko iyab. Wala kay uyab. Dili ba magkatina daw ko. Si Asa may magdali. tina nimo? Yan, kuan ko Kana? na ganito no. Tinaig akong buhok. Tinaan ni. Kay paan daw, tiguang na daw ko dito ako makauyab. Uyab. Diri ka oh. Dapat magkatina ganito no. Kaya para makauyab daw ko. Mhm. Ano ko asawa. Wala ka mong piruyab. Dali di be. Ninyo ko pero wala piruyab. Minyo ka, wala kay uyab. So ibig sabihin manguyab ka. Ano nga ba? Bangon lagi na ako. Para yung mauban ni. Daghan na kay Uy, anaon ba day? ay hawa di ako balong ko wala na oh grabe ka dali. Unsa yung ula na? Wala na puti diri oh. Shampoo manggod na. Nakadagan ba ko nagtubig daw. Tama ra na lagi. Ay, Jesus Hawa Christ. may sige yo dira bi. Dili man ikaw. Dili ang man mo kuan. kaka... Nagtanong ka nag-YouTube part? Wala na gani oh na ako sa pawan na gani ang itom. Dili manggod na mao. Daghan nagtubig ka na. Di ba gamayon naman ha? Sabukan nimo kuan kay ka. Reklamador. Tinaan pa nimo. Sus. Sigurado lang ha. Hindi na mao ba? Gwapa yung mauyab. Para pag upaw mahimo. Ano si daghan na kong cancer. Uban. Di pa ako uyaban na siya. Okay. Hindi naman guna ko siya. Kung siya uyab. Hindi naman gug ko no. Pero wala ko uyab. Yaban di kag tina. Oh, di ba na itong part daw? Itom mong gud na oh. Dili man ko na itong. Itom na. Itom na. Ay sige yaw-yaw dira ba. Ang kaoy, taka-taka naman ka. Dapat manggod gamay ng tubig Dapat ka imong na. tina ni pula. Tanay ta kay wala na nagka-itong-itong. Dapat itong kay na. Kay sayang-sayang ramang ka sa kwarta oy. Ay sayang. Itom mong gud siya. Wala mo na niya. Daghang gig tubig. Daghang ng tubig. Di mo Sa gud na. liguan ko nimo. Gamayon ramang gud nga. Katisting na di ka na. Testing na lagi ko ani. Isang itistingan na na. Ang sarili. Napay pa ingon minyo pero wa siya uyab. Minyo daw ko na. Hindi ba jug ko? Wala pero wala ko uyab. Sa di ka din. Antay bitaw. Ibig sabihin minyo ka pero wa kay uyab. Na kay tindin Lahat ko. pag sabihin nyo ko na napog ko uyab. Lahat pag kayo. Sa di ka. Hindi na pwede na. Inyo. Wala ko uyab. Wala sure jug ka. Wala na itong. Sure Wala na, itote. sure na. Itom na siya tanan. Luman sa nimo na dong, di sa nimo ko ano. Ay nasigtanaw diri imong itom lagi na. Ay, si ikuan sana. Ikataw sana. Putaw na manggod siya. Putaw na siya oh. Kaayo eh. Imo na dyan yung pagkisanin mo akong buhok ba. Nga na.
Sige po naman ni mo part, di mo naman na maayo yung gibuhat eh. Para mo itong dara nga side. Duko. Ay. Uy! Ano sa naman eh? Hindi ba naanaon pa? Reklamador ba nimo eh? Iyabo naman naman sa ulo. Nasuko naman siguro ka eh. Kan bal kuan. Ay, Uban. iyabo na dyan. Iyabo. Samko ko pa ni. Iyabo na dyan din nga sa ko. Sige na, mana na oh. Mana? Oh, lagi na kay. Oh, tanawa oh. Pagdali na diya. Okay na na. So, nagkapot. Paano mo dari? Tibugol. Tibugol. Ayan eh, anak. Suy! Tama na ni oh. Tama dito. Paano mga tibugol? Wala mo kay tibugol. Dari oh, kanang tundo na tubig ba? Katag manggon na. Ay, so, apat. Kiyabo naman yung sa Ana? Oh, okay na. ang giyabo po nung siyang uluhan na kita di ka na nagiyabo. Apa jud anak niya eh. Okay na. Okay na. Sa man liguan? Dili pa taw-taw di. Ay mulakaw na. Kaayo eh. Ano ka nimo eh.